pag-ampo alang sa mga tao nga mga magahi ug kasing-kasing. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mahigugmaong Amahan, pinaagi sa imong bugtong anak nga si Hesukristo, diin iyang giula iyang kaugalingon tungod sa iyang dakong gugma ug kaluoy dinhi kanamo nga imong mga anak. Kami nagahalad sa kinasing-kasing nga naha kanimo alang sa among mga igsuon, labi na sa among mga kadugo ug banay, mga silingan nga mga magahi ug kasing-kasing. Mahumok unta kini diin sila makabati o makabatyag usab og dakong kaluoy sa ilang isig katawo. Ginoo ang ilang kasing-kasing sama sa usa ka bato. Mahumok unta kini tungod kay walay imposible nga naha kanimo Ginoo. Makaila unta sila kanimo Ginoo. Makakita unta sila sa imong kahayag ug makabaton ug dakong pagsalig nga naha kanimo. Makita unta nila kung unsa kanindot ug kamaayo. Kung ang usa ka tawo mosalig nga naha kanimo, makita unta nila ang imong grasya nga ibubo ngadto kanila ug sa imong walay katapusang panalangin. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.